May bisita si Vice President ug DepEd Secretary Sara Duterte sa haya sa mga namatay sa landslide sa Mount Diwata sa Moncayo, Davao de Oro. Samtang libuan katawo apektado sa kalamidad nga dala sa shear line sa Davao Region sumala sa Office of Civil Defense Region 11. Ani ang report ni John D. Esteban. Personal mismong gibisita ni Vice President ug DepEd Secretary Inday Sara Duterte niadtong Sabado ang haya sa magbanay nga namatay sa barangay Mount Diwata, Moncayo, Davao de Oro, human matabunan sa midahiling yuta. Nagpaabot sa iyahang pasubo sa pamilya ang Vice Presidente. Sa pagkikinabi sa GMA Regional TV kaniya, nakahatag na og relief assistance ang Office of the Vice President alang sa mga apektadong residente tungod sa kalamidad sa Davao Region. Sa Office of the Vice President, meron kaming relief assistance, immediate relief assistance after ng disasters. For Davao de Oro, they can coordinate with the National Disaster Risk Reduction and Management Council dahil merong budget doon na pwedeng punuan ang local government units in times of disasters. Mukabat sa 600,000 katao sa Davao Region ang apektado sa kalamidad nga epekto sa shear line. Ang pinakadaghang apektado maong Davao del Norte, gisundan sa Davao Oriental ug Davao de Oro. Sa kinatibukan, 16 na ang natalang namatay sa rehiyon tungod sa kalamidad sa Davao de Oro, ang pinakadaghan nga miabot og 12. Mukabat sab sa 68 million pesos ang danyo sa agrikultura sa Davao Region, samtang 27 million pesos sa infrastruktura. First time nga almost more than 600,000 people have been affected. Nanata sa early recovery stage. Mas bigger and wider interventions ang kahinanglan. And going towards the post-disaster needs assessment para sa rehab and recovery. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.